Atensyon sa mga residential consumers sa Visayan Electric kon VECO. Ilang gipaybaw nga aduna sila ipatumang aumento sa bayranan sa kuryente. Sayra nato ang detalye niining report ni Alan Domingo. Ipatuman sa Visayan Electric kon VECO ang 1.03 pesos per kilowatt-hour sa mga residential consumers. Mo-epekto kini sa November-December billing cycle nga mamahimo ng 12.19 pesos per kilowatt-hour gikan sa 11.16 sa nakalabayng buwan. Madugangan og 206 pesos ang minimum nga bayranan sa kuryente sa mga nagkonsumo og 200 kilowatt-hours. Unsa may hinungdan sa aumento? Taas nga generation rate. Tungod manggod ni kay naay line constraint. Ang pasabutan ng line constraint kanang bitawon sa atong sa pag-distribute og power sa WESM, na ay mga problema sa linya sa transmission. So ang Luzon Visayas nga link nagka-problema, so muna nga mo charge maguna sila og additional basta na ay mga problema sa linya. Giawhag sa VECO ang mga konsumidor nga magdaginot sa kuryente samtang nunod sa kilakdang pag-igo sa laing bagyo. Nanawagan karon ang Visayan Electric nga mopahibaw kanila kung adunay mga kahoy nga kinahanglang triman aron dili masangit sa wire sa kuryente. Kini samtang layo pa ang bagyo nga posibleng maka-apekto sa Visayan Electric franchise areas. Para sa mga trimming concerns or maghinang laba mo emergencies or mga pangutana, pwede ra gyud mo manawag sa 230-8326 or pwede mo chat sa Facebook page sa Visayan Electric. Available ni sila 24 hours. Okay. Kauban si Godfrey Relian, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.